So, ang mensahe na to karon, buhing pagsimba. Matod pa sa Romans 12:1, busa mga igsoon, ginapangamuyo ko kaninyo pinahagi sa mga kalugi sa Dios, na ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga buhing halad, balaan ug mahimutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Sa unang panahon mga igsoon, ang paghalad o pagsimba sa Dios, magpatay sila mga igsoonan og hayop, karniro, nya kinahanglan himso walay tatsa. Karon sa atong panahon, atong ihalad ang atong lawas. Dili na ta, wa na ta nagdala dinhi og kanding, karniro. Sao na lang igsoon og ipadayon to sa Ginoo nga ang magsimba, magdala diri hayop. Kinsa ra may maka-afford. Apan good news sa atong panahon, ang atong lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug hamutan sa Dios. Mag-iingon dinhi mao ang inyong makatarunganon nga pagsimba. Are you listening? Amen. Gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 11 diha sa libro sa Roma, ipadayag sa Dios ang iyang dakong kaluoy kanato, grasya. Grabe yun, isaysay ni Pablo, unsa kadako ang gugma kaluoy sa Dios. Pag-abot sa kapitulo 12, ingon siya busa. Tungod kay giluwas na kita, unsa may atong buhaton? Ihalad ang kaugalingon. Di lang kwarta, pinansyal, doon na ingon nga, di ko mo simba, basta huwag ko'y madala, halad, kay huwag ko'y kwarta. No! Bring yourself, your body as living sacrifice. Ihalad ang imong kaugalingon. No? Subok malandungon nga daghang gusto mo dawat sa kaluoy sa Dios, pero pila lang kabuok ang handang muhatag silang kaugalingon balit sa Dios. Ang mensahe karon nga igsoon simple lang. Ihalad nato atong lawas nga buhi. Tanaw di mo tapat buhi pa. Buhay na buhay. Kana mo'y gusto sa Ginoo nga imong ihalad. Dili patay. Nagpadayon nga nag-alagad matag adlaw dili lang kung Domingo. Wala ta magpasunog. Wala ta magpaihaw. Buhi nga halad ang gusto sa Ginoo sa atong panahon. Buhi kang Kristo apan patay sa sala. Unay bud pasabot ang igsoon nga buhing halad pero patay sa sala. Sama sa pagsimba nila sa una, patyon daan ang mananap. Ay hadawaton sa Ginoo. Sa atong panahon buhi apan patay sa sala. Muna ang buhi nga pagsimba, ihalad nato ang atong lawas nga buhi. Dili kiwa mo bayaw sa kamot. Ano na ba kayo nagatika? Anak yun! Dili kiwa kay buhing halad. Hallelujah! Mukanta sa Panginoon, dili ihong-hong. Mukanta lang na microphone sa iyo na. Bisag ko yung microphone, kanta yung tarong. Gawas nun yung nga musayaw. Sa ula sa diskuhan, pwede kusugan na ito mo inipin. Kung karoon din ninong ta disco, disco labaw pa. Ang Ginoo mo tagiya sa music. Doon ako'y kanta na ito, ako itong pagpraktisan sa mga song leader katong kuhaan na ni Balaang Hudyaka. Pagkisin niyo na sa leader kayo. Pagkamaon na mo na hamuhan na po na ako. Kanang na ang -1. Balaang Hudyaka. Tingalin mo ba na Hudyaka yun? Ano mo na Hudyaka? Akong itanaw na nang gigamit akong Hudyaka kay akong itanaw sa imiling sa Hudyaka celebration na diya. Pwede na gamitin ng Hudyaka. Unang nako'y kanta sa YouTube nga Balaang Hudyaka. So, gamiton di ang lawas nga balaan. Abi na kung ang kalang lang, ang espiritu lang mo'y magbalaan. Hello! Listen, kay mo po rin eh. Maman ako. Ini din pagsimba na to. Lawas nga balaan.
Sa mga lawas ng balaan, kinabuhi nga nahinluan sa dugo, pinaagi sa paghinulsol o pagtalikod sa mga sala. Meaning to say, kung nagtago pagkagsala nga wala kay willingness nga buhian, dili dawaton sa Ginoo ang pagsimba. Hello? Kinabuhi nga masinugtanon sa Diyos, dili rebelyoso nga espiritu. Mauna ang lawas nga balaan, matinud-anon sa kinabuhi 24/7. Kaya ang Ginoo matinud-anon 24/7. Nanakoy kanta, manungon ang Ginoo 24/7. Palihog nga sa leader, pakisigyan ninyo. Matinud-anon sa kinabuhi 24/7. Meaning to say, bisag mahuman na simba, iniguli sa balay. Matinud-anon diapon sa Ginoo. Ni Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, matinud-anon perminente sa Ginoo. Kay buhi nga pagsimbang pangita sa Ginoo, di lang karong Domingo. Ginabuhi nga makapahimot sa Diyos, di lang Domingo. This is a logical response sa tao na nakasabot sa kaluoy sa Diyos. This is a logical response. Tungod kay kita giluwas, di panalanginan, daghang mga pabor ikan sa Ginoo. Amen. Hello. Kaya David, indog na tago sabi. Himo na doon eh. Aniya na o Ginoo, ang buhing lawas ko, kalagog kasing-kasing, naputli sa mga pulong mo. Nagpaubos ako sa tiilan mo, tawata kining buhing halad ko. Balaan ka, balaan ka, gamhanan, gamhanan ka. Sa kahangturan, ituboy ka, Ginoo, dalaygon ka. O Diyos, simbahon ka. Aniya na o Ginoo, tibuok sa labutan ko, namalandong sa kaayo mo, pagbati ug mga tinguha ko. Gitumong lamang diha kanimo, kay diha lamang kanimo sifa ko. Balaan ka, balaan ka, gamhanan, gamhanan ka. Sa kahangturan, ituboy ka, Ginoo, kahibulongan ka. O Diyos, himayaon ka.